May tubig diri nga mainom diri sa may sa ulan ani. Looks like lang. Tubig jud siya. It's me again, Super Migo Boy, and welcome back to my YouTube channel. And for this vlog, in this video, it's Kuya G Mags. So karon super fam na ami diri sa asan ang lugar na wala man ta? Sa Catabon Cave. Sa Catabon Cave, Cantabon Cave, and shout out to the our tour guide. So nagkuan mi dire kanang nag-abot mi puro mga Kuya J Mags, Puro mga Kuya G Mags. puro mga vloggers. We are international. We are inter-island vloggers. Ako taga Negros, siya sa Cebu. Siquijor na ning the rest. Sa imong channel, sa channel. Luman Siquijor nun. Lumat Siquijor nun. Beyond the rest. Yes. Sa ubos. Shout out siguro probinsyanong Siaw. Is in the house. Super Migo Boy. Shout out rakos ako ang tour guide nga una nga si Ate Glory P. Ate Glory P. Oh, sige, hinay na miglakaw kay. Kuan. Hinay na miglakaw, super fam. Oops. Oy mga kasyong! Syong That's channel! me, Super Migo Boy! Hey, vloggers, Syong Show. Together with our tour guide, dayon, sa probinsyanong Siaw. With the tour guide. With other tour guide. So, kung lang, super fam na kanang maglakad ta, kunting ingat lang din kay man dyan na siya padulong dito sa cave. Ang dalan. Lakaw-lakaw namin with the rest of the vloggers. First time? Ako po first time. Simta. Nahinay na maglakaw. And you? Vlog. Nahinay. Layo ko ming laktan. Padulong sa Cantabon Cave. Shout out! Syong Show. Puro may mga vlogger, puro may alingog mga padulong direct aron. Puro may langas. Ang dili langas ani ang tour guide. Nabali man hinoon. Ang tour guide may higahilom. Kubatig ni. Adto na sa kuan. Buhok na mo tirada. Sa buhok, sa lungag, sa bangag, sa entrance mo na siya. Fam, ikutasan ko. Girahan ta sa kuan. Russia og nuclear kay tigatabuan rin. Kutasan ko super fam. And then, finally worth it. Ikutasan na. Ikutasan. Say hi to my co-vloggers and tour guide. Super fam na po nis latanan. Subscribers. Tora ang bangag. Sa bangag. Ang matod pa nga biki entourage. Entrance. Siya super fam, no? Super fam, no? Ito na namin na. Check.